and Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kining sa kababay nga taga Dumaguete City. Nga tumatatampo, nagtago sa nga Marie. Maura ni sudan? Inununan? Kahapon pa ni sudan na? Perti maganin akong daginot, ana, aron dugay mahurot. Ang naging tapulan kang magluto. Ug sudan. Unsa? Tapulan bitaw. Kisam ko ni ganahang magluto kung may maluto, ha? Saba day. Ano ba gihatag ko nimo suldo? Gastadura nimo eh. Kung mangwinta ka, murag unsa ka dako ang imong intrigar. Kuwang ka man ganing ibayad sa akong utang sa tindahan imo ihatag na akong sweldo. Naglibog na gid ko nimo lito. Nagkadugay, nagkagamay na mahinung imong ihatag na ako. Mas dako pang konsumo nimo sa bino kaysa atong pagkaon. O niya, ako may nagtrabaho. Didaan ko nimo maglingaw-lingaw nga mura man ay makapawas akong kakapoy. Wa man ti kadid eh. Pero minus-minus sisad oy. Daghan ba kay tagbayranan? Unya, pila ra gud ang sweldo nimo sa pagmamanday? Magtigong-tigong unta ta karon nga nakay trabaho. Kay usahay ra ba makabakanti ka? Hilom na. Sabaan ni boy. Litsi baya, kasabat nimo. O gini, di na ako ganahan nimo ba? O sanay, di na ako ganahan mo pauli din kay imbis mo pahuway ta, di ta kapahuway kay baba nimo sabaan kayo. Gan kaon. Asa naman ka? Ato ko sa gawas. Ato ko dito mo tiwas kaon. Samot kaway laming gikaon ko musita ka tubang. Ale! Apli dayon! Naulit ng maayong laki ay. Kadiyot lang! Dali, oy! Kano kay pa mo nagkabli? Diyan ka. Tago kang lalaki diya. Patay ka na kubuha ka. Na. Sa? Pataka ka man nagtabi? Pre. Gusto na, pre. Mare, pasensya ka na, ha? Ako lang gihatod kay hubog na kayo. Ingalig mo higda ng kalsada. Salamat, Noel. Dali, paliho ko pahimutangan na niya diri sa sofa. Dali, pre. Pre. Hinay lang, pre, ha? Salamat, pre. Pagkumubog ko eh. Kaya pa. Pre, katuog na lang, pre. Iyo sa ta. Shh, kalitin mo itog bino, be. Hina. Unsa? Dili ka naman ganing hapit makalitok? Pre, ayan na, pre. Gabiin na kay, pre. Katuog na lang. Kay mupauli na sag ko. Ako pa. Dali lang ta, pre. Ha? Iyo sa ta, pre. Mana, katuog na eh. Sige, dahil Mari, ha? Adto na lang ko. Salamat sa iyong paghatod ni Lito, ha? Way sa pa yan. Awan sa man, tabangan ti ka? Pabalinon pa ba nimo siya sa inyong kwarto? Dili na lang tingali na ako tandugon. Rapuhan na lang ako din, he. Sige. Kinigid sa pare, oy. Gipug nga na kung di mo inom, magmayo ganina. Wagid papugong. Di man ka na mo pauliog sa'yo. Nga, guwapam to ning asawa. Guwapa gway lang tupad. Bisag na pay laing tupad. Bitaw. Adto na ko kay gabi na kayo. Pasensya na, ha? Mayo pang laing tao. Gupahan pa na ako. Sus, pero ikaw? Bugubugan lang ko nimo. Haguk-hagukan. Ay. Wa naman inisod ng bugasan. Ay. Wa na rabagay ko ikapalit diri. Makapangutang na sa buhay nila ng sabing. Kapait, be. Ay, kataas na sa inyong listahan diri, Mari. Oy, bayad usa mo, oy. Una utang. Ay, maltan same sa tayo nimong kalaki. Sige kang kuha, pero wa makay klarong bayad. Sa pa maibalin ako pangumprain ni kung magsige ni. Pasaylo agid ko nang. Bayran lagi ti ka nang inikasildo ni Lito. Pakuha lang usa ko ron ang. Bisag duha lang ka kilo, good. Igo na sa sunod adlaw. Sweldo namang Lito. Na, sige lang. Saan na sad? Ay, adto na lang tingalis lain pangutang, oy, kung musokol pa ba silang pautang nimo? Nang. Ang maayong laki na rin akong bana ay hubog na sa dron. Tarun ka. Maayo kay... May gabi, iday. Gihatod na sa nakos pare kay hubog na kayo.
Di na makabarog sa kahubog. Naghubog-hubog na sad siya. Samtang kami diri siyang anak hapit way makaon. Pahimutang nun ako sa pareha sa sofa. Nadiin-diin kog pamaylo bugas aron lang ipakaon sa among anak. Samtang siya nagusik-usik lang kwarta sa bino. Sobra naman sa ning iya. Hapit ako dili makaando sining among kahimtang Noel. Hapit kada adlaw ko magbabaga sa akong naong aron lang may makakaon sa akong anak. Mari, dawatin niyo. Gamay ro na. Inaot nga makatabang mo di sa gamay. Kwarta. Oh, Noel, uni aman lagi ka. Wara ba nilunod sa lito? Mo ba? Wa day ko makatiming da. Sige, diya na lang niyo. Nagdakog inasal nga manok. Pulutan unta ni namo. Ha? Ayaw, oy. Dadala nagbalik sa inyo. Ipakaon lang na si mong anak. Nalimot kang wa mo kuy anak. Oo, di ay no. Sa imo na lang asawa. Buwag na mi, dugay na. Ha? Wa kaanto sa mga pobre. Miuban og laing laki. Kabuutan nimo? Nangita pa siya glain? Kung parehas pa nimo gunahon ang akong asawa, di unta ko mabiyaan. Swerte bitaw kay si parilito nimo, makasuya. Noel. Niarang inyong palutan, Lit. Oh, butang diha. Salamat, Mare. Sige. Okay. Hubog nagsugod ay. Pero sige gihapong inom. Pero, mas maayo na lang sabning niya sila din himag-inom kaysa ato sa gawas. Hinahinayan ko na lang ning hugas ning lang mga kinanaan. Tabangan ti ka din sa kusina, ha? Ha? Ayaw na, oy. Okay ra. Balik na lang nila dito. Nalingaw man sila dito kanta-kanta sa silong. Tabangan lang ti ka din, eh. Ayaw na lang lagi. Pangitaon karon nila. Di lagi. Baby, ako na hugasin, eh. Noel, ang akong kamot, imong gikuptan. Ano, Gun? Wa ta magkita sa una. Kung nagkaila pa lang unta ta sa una, ikaw unta ang akong gipangasawa. Wa unta ka mag-antos ron. Bisan pobre ta, pero uban ako magmalipayon ka, Mari. Noel. Dili man ko makatuog. Unsa na bini akong gibati para ni Noel? Diyos ko. Asai. Dili ko angay mo bati ni gato sa laing laki. Pero, hinay-hinay nga nahog akong pagbati nga to kang Noel. Tungod sa iyang kaayong gipakita na ako. Dili ko kini angay bation. Dili. Paspasan ko pang akong lakang. Si Inday ra ba tong usang nabilin sa bay? Tingalig milaag na sabturon nga way kaon. Doon na lang ko sa bay. May gani kinakadakog bugas gikan silang mama. Day! Day ni anak ko! May tikaw-tikaw man sa kusina. Day? Sinday? Ay, ito na ay. Milaag na. Humanog kaon, nananghid nga mulaag kuno kadiyot. Nagdamang kog barbecue ug puso. Mao ba? Salamat ha. Nagasulasol pa jud ka. Basta para ninyo, wala na'y problema. Naibaw kong wa mo kaon oy kay unya pa mo tong pauli mo bana. Salamat. Pero Noel, dili mi nimo obligasyon. Gusto ko mutabang ni mo, Mari. Mari, naibaw ko. Managsama tagibati. Mari. Noel. Mari. Gusto ka. Nahug na nga ako pagbati ni mo. Pero Noel,
Dili na mahimo. Parehas lang ninyo. Dako kining sa... Sa akong duwa-duwaan lang nato ang atong pagbati, Mari. Mari, mahal ti ka. Noel, Kung muuban ka na ako, magpalayo ta din eh. unsa? Sige na, Mari. Dili. Pasaylo ako. Pero bisan ko na si Lito. Pero ba na paghihapon ako siya? Busa palihog lang. Ayaw na pagpakita na ako, Noel. Dili ko gustong maksa. O please, ayaw na pagbalik din eh. Mari. Nakapugong sa akong pagbati, alang kang Noel ang akong kahadlok sa Dios. Kanimo Noel, hinaot pa unta ang makita kapag babae nga angay gud nimo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa inyong pagtagad. More power, RMN. Mao kita mga hikalang kaagi ni Marie nga taga Dumaguete City. Ang mga kaagi kibato ng duwa sa radyo ni Marites Parva Albores, ubos sa direksyon ng Silar Canas. Kamuusap mga hikala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidabit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa saka. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa Sakawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Mayang adlaw kanyang tanan nga napaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaniya Dr. ni Obra o Dr. ni Elaine Batan. Ingon mas mga artista maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Rachel. Hingkod ang pangidaron, minyo og may anak. Taga Misamis Occidental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa birth certificate sa akong anak. Ang akong panamanggod mo'y nagparehistro niya. Og dili husto ang pagkasuwat. Aron iyang hisabtan, sugdon ko sa dihang nanganak ko. Ingon ni ini ang mga pangitabo. Siyang, Ray, luwas ka na. abi na ko papatay na ko kanina. Shh. Shh. Gidungog sa Ginoo. Ang akong pagsigig ampo ganihang diyang naglisod ka sa pagpanganak. Aki ampo kong yaga. Luwason ka mong akong asawa o ganak. Kamusta nga tong baby? Ay nasaan ka ba laki, ha? Yati man na siya sa mga doktor. Usay ka timan siya sa mga doktora. Kanaon sa maday atong baby. Basta. Okay na siya. Sulti ko, naon sa siya. Bugat niya kasi yung... Sulti lagi ko. Hindi ko makunaw nagdautan. Oh, kining kuan ko na. May infection ko nung atong baby. Masa? O, delikadong infection. Mahimo ko nung mapildi siya. Pero nga nang hitabo man na, Ray. Kampingan ka man ang tag-ako at nagsading ako sa aking mapdos. Magampo lang tasil. Kalma lang, ha? Kalma lang ba? Basta mabugat ka. Duha na noon kamong atimanon din sa ospital. Mugawas na ka din sa ospital, Rachel. Mahimo naman ko nagkapagawas, ma. Ingon ang doktora. Pero ang akong anak, dili pa. Pastilan. Unsa ti pangan sa sakit sa akong apo? Ang kuan mo, kining neonatal sepsis ko naman. O sa klase sa infection. Maong kinahanglan pa niyang ma-admit din sa ospital. Oh, pastilan. Unsa man intaw ng sakita? Nganong nataptan man ang akong apo ana nga bag-o pa man siyang nataw. Sa mga bag-o na kuno nang kuan ma, sa mga bag-o na tao kuno nga mo kuno na kasagarang mataptan ma. Mao ba? Kaluoy taon sa akong apo. Mauli na ma. Ang gilantan ra pa. Kaluis sa akong anak. Ray, unsa naman? Na-process na pa nimong akong pag-discharge. Kay magawas ako. O agtuon ko ng akong anak. Ayaw palabi sa imong gibati diha, Rachel. Kay tingalig maunsa sab ka. Mabughat ka na hinuon simbako lang. Mabitaw na sulti ko niya ma. Nga dili mo na magawas din sa iyang ward ma. Total, may mga doktor naman niya tagatiman sa among anak. Gikinahanglan ko sa akong anak, ma. Ray, ako'y mabanta niya. Basan pa ko madipig siya na ako, ma. Maulian ang akong anak. Basan ka mapati niya ang akong tingog. Mamaayo na siya. Rachel. Pila na takaadlaw din sa ospital. Unsa man, naparehistro na ninyo ang bata? Si Ray na process, ma.
Tungod kay di ko gustong biyaan ang akong anak din bisag ko sa nagkagutlo. Basin ko na ako siya mabiyaan bisag magkadiyot. Lisod na. Dili ko siya kabiyaan, ma. Tingali mo piya siya na ako. Rachel, Dili ko makadawat sa sulti sa doktor, ma. Nga delikado ang kagawin nitapot sa akong anak. O posible ka na niyang ikamatay. pastilan Ginoo ko. Hugti pa ang imong pag-ampo, Rachel. Maluwas ra lagi ang imong anak. Ay, salamat. Ni Ana gyud pasbay. Nakagawas na gyud ang akong apo gikan sa ospital. Maugit, ma. Para amo gining bata, ah. Kay giluwas pa siya gikan na tumakuyaw nga infeksyon. May balik na day kag trabaho, Rachel. Ay, utahon pa, we. Hmm. Ay, ang ugma taon sa mga anak pa. Aron mapadahan na ko akong SSS. Yun man, PhilHealth, pag-ibig, sa akong insurance. O niya, gikarga na nimo ang imong anak? Siyempre pa. Oh. Kay, wabit na ba kasiguro sa panahon? Mauwa na mo lang nga yan ni Ray. Bisa sa iya, iyang gikarga isip beneficiaring among anak. Shell, nakuha din ako ang rehistro sa tong anak. Dero, oh. Ay, tuod. Nalimot lang tuod ko, Anida. Pagkita ko na gabi. Dero. Oh, uy. Sayo man pagkasuwat sa pangan sa atong anak ni Ray? Ha? Asa may sayo pa na? May giandam na kong pangan sa akong anak. Siya si Jen Ray. Ang nahitabo manggod, kay nabuwag sa pagkasuwat sa iyang pangan. Ang Jen, nabuwag sa Ray, imbis nga one word na gyud unta. Na two word naman hinuon. Mao na problema na sa noon ko, kisa amo mga records sa kumbana, one word lang pagkasuwat sa iyang pangan. Unya? Ay, Ray, sad ba? Gisayap sa gyud niyag suwat ang pangan sa tong anak, uy! Sharo, wa ka may ba nga one word ay pagkangan sa tong anak, ha? Bisig tanawang pa mo nga akong gisuwat nga papel. Nga akong gatag sa naging ko din siya. One word na to, eh. Nga naman na two words naman eh. Tingnan eh, tagtuto naging ko nga 2 words tong nga akong gisuwat. Kay lucky ba ako? Dili ko parehas ninyo mga babae nga. Magpinakatay pagsuwat. Ang ako, minuldim ako ah. Mao na diha ron. Nakapital letter sa tingali nimo ang letter R sa Ray. Mao nagtuang nag-encode nga lain sa tunga word. Oh, mau tingali. Unya unsa man nato ani ron? Nga sa ato mga records sa tong SSS, PhilHealth, pag-ibig, sa tong insurance. One word naman ang pangan sa tong anak. Okay na tingali na siya, uy. Naiba kong dili, Ray. Baga problema kita inyo sa maabot. Mang pagpangutan na ng daan. Kung sa oras pagpausap ang iyang pangan sa iyang rehistro. Ha? Tay, pwede ba din mausap? Ay, kakuti-kutihan sa nimo, Rachel, oy. Okay raman sab na ba? Di gid na pwede pa. Kay sayop ng pangana, kay na 2 words na. Hibaw ba yakang kuti karon ang balaod, ha? O kuti-kutihan kay mga ahensya karon, ilang binas gobyerno. Mong kinalang mausab yun ng pangana pa. Kay mara maghapon. Magkaproblema naman yun naghihapon mis umaabot. O niya, Akong giinan si Ray nga mapangutan kung saon niyang panganan sa among anak nga mausab na. Kay siya man nakasipin eh. Ay, Oh. Kumusta na imong papangutan ha? Bayan sa plano na itong pagpausap sa pangalan sa tong anak, Ray. dako man din maggasto, anak siya. Ha? Magbayad man din abogado, anak. O, kinanglan pang magpapublish sa newspaper. Usa? 1 year ka pinang among anak. Ug wa pa gyud may makapausab sa pangan ini tungod sa kadagang pangutana nga nias among hunahuna nga wa pa gyud matubag. Ang ako mapangutana mo kining mosunod. Una pangutana, 1 word lang nga Jen Ray ang pangan sa among anak. Ug mao kini among gibutang sa mga records namo sa kumbana, isip mo'y ginikanan sa bata. Apan pagkuha namo sa rehistro, na 2 words man, as Jen, buwat ang Ray. Dako ba ni nga problema? Ikadawang pangutana, mo question pa niini ang mga ahensya sama sa SSS, pag-ibig, PhilHealth o ang among insurance? Mapausap pa ba namo ang rehistro? O ang records namo ang among usbon? Ikatulong pangutana, ganahan dito ta kay ko nga ang 1 word ang masunod. Kung mapausap pa ang rehistro, unsa may pamaagi? Tinuod bang magkinahanglan pa kining abogado o ipapublish pa sa newspapers? Ikaw pa to katapusan, tuig nakapin ang among anak. Madugay pa ang pagproses sa pagpausap sa pangan? Maabtan pa kani sa iyang pag-eskwela?
O mga pila mo sa kay gustoon. Palihog tabangig tambagi ko. Ini ang akong suliran, Rachel. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si attorney Elaine Bathan. Ginisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw ako yung gyapon mga sukintig paminaw tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutanag problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drogas. Muna na mo pagdugay, ipadala niyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page. Muna, no, mga sukintig paminaw, pwede po ninyo ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Sa letter sender karon partner. Letter sender is si Rachel. Mo ba na pag-pronounce ni partner? Rachel, correct. Rachel, Mm. 25 years old, taga Misamis Occidental. Yes. Punto legal kining iyang problema, partner. Mm. Nabati na to gina sa drama. Yes. Na-admit pa sa ospital ang iyang anak human kini niya ipanganak. Kay nagka-neonatal sepsis pa man ang iyang anak. Mao ang iyang bana ang nagprocess sa rehistro niini. Uwahe na siyang nahibaw nga nasayop ang pangalan niini sa pagkasuwat sa rehistro. Imbis nga one word lang ang Jane Ray, na 2 words kini as Jane, then nabuwag ang Si Ray. Jen o si Ray. Yes. Ang ilang problema kay ang single word ang ilang nabutang sa ilang record sama sa SSS, Pag-ibig, PhilHealth ug uban pa. So murag na Di man kayo nadako nga problema. Di kuno kayo nadako nga problema yung sa taon ni Elaine. Unang pangutana, one word lang ang Jane Ray. Among gipangalan sa among anak. Ug mao kini among gibutang sa mga records namo sa akong bana, isip maoy ginikanan sa bata. Apan pagkuha namo sa rehistro na 2 words man ang Jane, buwag ang Ray. Dako ba ni nga problema? Gamay, yun kayo. Gamay, Pwede na kayo ginaniyo dili problemahon. Nga nang manigbuhagon na lang yun ang Jen Ray. Mao, Di yun, para nako di yun siya dako nga problema. Uh-huh. Buwagon na lang na to. Buwagon na lang yun ko, no? Alright, mao na itubag na ito ni Elaine, no? Ikaduhang pangutana, mo question ba niini ang mga ahensya like SSS, Pag-ibig, PhilHealth ug ang among mga insurance na pausab pa ba namo ang rehistro o ang records namo sa among usbon? Okay, now if it's up to you, no? Kay gamay ra gyud kay siya, space ra gyud ang problema. In fact, wa na usab identity, wa na usab ang pangalan. And I don't think nga questionon pa mo sa SSS about it, no? So dili gyud na siya ingon ana ka dako nga problema, and I don't think nga ang SSS ilahan na siyang ibig deal. Ang pinaka-importante, I think buwagon sa SSS. Kung unsay nakabutang sa NSO, mao'y ilahang sundon. No, it's just a matter of space. So, di gina maka-technical, di gina ingon nga di mo maka-process or makakuha og benefits. Sundo na lang nato ang NSO. Na Jen og Ray. Jen Ray. Jane Ray, buwagon na lang partner, no? Kasi makasulha-sulta. Yes, ikatulong pangutana, ganahan doon unta kayo ko nga ang one word ang masunod kung mapausab pa ang rehistro. Unsay pamaagi? Tinuod ba nga magkinahanglan pa mi og abogado ug ipapublish pa sa newspapers? Duda ko OC kaayo ni si Rachel. Wala di siya mahutang. Obsessive compulsive. Miss raman in town na dahil, uy, ambot lang nimo imo pag ginakasulon nimo ang kaugalingon ana nga mabothered ka, nga maurag yun ang pangana para nako di na lang gyud nimo ipausab. Pero ug gusto gyud ka, yes, kinahanglan ka mo adto sa munisipyo para ipausab ang iyahang pangalan nga one word na lang sa Jen Ray. Maginahanglan kag abogado para pagpanotaryo sa imong mga dokumento ug mga papilis. Administrative ra ni siya nga pagpausab sa pangalan sa imong anak. Alright. Idikit lang. Idikit na. Ikaw ba ito katapusan nga pangutana? Tuig na kapinron ang akong anak. Mm. Madugay ba ang pag-process sa pagpausab sa pangalan? Maabtan kaha mi sa iyang pag-eskwela? Unsa ug mga pila pod kaha ang magasto na mo Ang attorney? kana kay administrative raman na, di gyud na siya dugay, kadiyot ra gyud kaayo na siya. Paspas man kayo ta maka-process og records din ha sa ato ang local civil registrar, no, matter of months lang ipadala pa na sa NSO, no, ang kanang mga records dili gyud na siya ana noon ka dugay. Ang mga bayranan usually less than 1,000 lang, depende, no, nya bayad sad sa abogado. But then again, kung ako imong pangutan-on, pasagdahi na lang na. Okay ra man po ng Jen Ray duha kangan. Di ba? Oh, Dili okay ra gyud na siya yung anak kadakong problema. Anyway, ugunan jud ka nahala, go. Whatever will make you happy. Mga sukintig paminaw, hinautunta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Din higapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Nationwide. Tatak, Araman. Daghang salamat. Og maayong adlaw.